ang imbitasyon ni Ginoong Jesucristo maghatag kanato og kagaan ug maghatag nato og kapalayan sama sa iyang gingon sa Matthew chapter 11 verse 28. Apan dili tanang Kristohanon karon nga naa sa tiilan sa Ginoo na imong Kristohanon nga nakabaton sa maong kagaan ug kapahulayan. So nini nga video, nini nga sambingay atong hisgutan ang pinakadakong rason kung ano nga daghang Kristohanon nabug-atan lang gihapon. Okay, para mas masabtan nato inani ang senaryo sa mao nga sambingay. Adunay usa ka tawo nga nagpas-an og bisol kay nangalod siya sa iyang uma o naagian siya sa maong kalsada. Adunay usa ka nagsakay og Hilux o kining sakyanan ba, four wheels nga nakaagi sa maong tawo nga nagpas-an og usa ka sakong bisol or apara. Apara ba na sa inyo igsoon or bisol? So lain mo nagpinulungan ng bisol, apara, karnabal, bisol man na. Okay? So never mind lang sa to. Basta kay usa ka sakong bisol. Nagian sa karsada, onya katong nakaagi niya nga nagsakyanan, niingon nga Brad, sakay diri Brad. Giimbitar siya nga musakay sa maong Hilux. Okay? Then wala siya may balibad, nisakay siya. Apan samtang naa na siya sulod sa sakyanan dito suluyo sa Hilux, iba kay Hilux na man ay sakyanan sa luyo. Samtang nagsakay siya, still nagapas-an lang gyapon siya sa usa ka sakong apara or bisol. Iya lang gyapon gipas-an ang usa ka sako. Pero gasakay na siya sa maong sakyanan. So ang driver nakakita side mirror nga ang katong giimbitar niya nga tawo nga pasakyon imbis nga magaanan pero nakita sa driver nga still labug-atan lang gyapon kay gipas-an lang gyapon while gasakay siya, gipas-an lang gyapon niya ang usa ka sako nga apara or bisol. So muna nga nabug-atan lang gyapon siya. Kato untang pagkasakayan niya, iya unta tong ibutang para magaanan siya. Pero wala niya gibutang, maong nabug-atan siya. Okay, so dinhi lang ta mo kutob sa mga sambingay. Daghan kayo rong mga Kristohanon nga nisunod sa imbitasyon ni Kristo sa Matthew chapter 11 verse 28 nga niyon si Jesus Christ. Dool kamong tanan nga nabug-atan o gigapuyan sa iyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Isangon ni akong yugo kay malumo ako sa espiritu o makapahulay gayud kamo. Okay? Kana nga imbitasyon naghatod kana nato sa kagaan o maghatod nato sa kapahulayan. Pero kalabanan sa mga Kristohanon karon, wala na kasinati sa maong kagaan nga gisaad sa Ginoo o wala na kasinati sa maong kapahulayan nga gisaad ni Kristo. Tungod sa rason nga miduol sila sa Ginoo, but gapas-an lang gihapon sa buot ipabutang sa Ginoo. Katuuntang sa sambingay, katuong gihunungan siya sa four wheels. So ang purpose ato para makasakay siya, para magaanan siya. Dili na siya magpas-an, iya tatong ibutang. Pero man niya gibutang, munang nabug-atan lang gyapon siya. Munang daghan puro mga Kristohanon nga naa na sa tiilan sa Ginoo, naa na sa presensya sa Ginoo, but nagpas-an lang gihapon. Okay? Unsa may ilang ipangpas-an nga moy nakapabug-at sa ilang kinabuhi ug walay kagaan. Daghang mga Kristohanon karon nga nagpractice lang gyapon sa mga patuo-tuo sa mga katigulangan. But naa sila ni Kristo. Nagbasa sila sa Biblia, nagsimbahan sila. Apan wala nila biyae, wala nila ibutang ang ilang mga kanhing mga tinuuhan nga wala gisulti sa pulong sa Ginoo, di ba? So ang mahitabo, nabug-atan lang gyapon sila. Kay daghan man kayong gisunod, daghan man kayong gina-practice nga wala gisulti sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang mahitabo, dili sila makabaton og kagaan o dili sila makabaton og kapahulayan kay ang ilang pagpractice wala man sunda ang pulong sa Ginoo. Ang gingon sa Juan 8:32, kung makabalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag natong kagawasan. Okay? Himo untang kagaan, mahimo untang set free ta. Apan ang problema kay wa man nato gisunod ang pulong sa Ginoo. Munang wa gyud kagaan ang tawo kung dili niya sundon ang pulong sa Ginoo. Kung lahi ang gisunod, mga patuo-tuos, mga karaanan, mga katigulangan, muna hinungdan nga daghan kang kabug-aton o grabe ang kakapoy nimo karon. Pero
Sa dihang giimbitar ta ni Kristo, ang gusto ni Kristo nga atong biyaan, atong ibutang ug atong isurrender dili nato pasanon kay mao ni ang nakapabugat kanato karon. Okay? As a Christian, gawas nun kita. Apan nganong daghang Christian nga nagapos, daghang Christian nga wala kagawas tungod kay wala nato ikinabuhi ang pulong sa Dios. Busa igsoon kung namati ka nini nga video. Gusto kag kagaan, giimbitar ka ni Kristo. Gusto kag kapahulayan, giimbitar ka ni Kristo. Busa dool ni Kristo, pangalagad sa Ginoo, pagsigig, simba o sunda ang pulong sa Ginoo. Matod pa niya, isangon niya akong yugo kay malumo ako sa espiritu baka pahulay gid kamo. So kanang yugo dira mo na ang pulong sa Ginoo nga atong isangon. Okay? Kung ang pulong sa Ginoo mo ato ang gisangon sa atong kinabuhi, then tabangan ta sa Ginoo o magaanan gid ta sa ato ang mga problema, sa atong mga kalisdanan, sa atong mga umaabot nga mga gipanghuna-huna nato, tabangan gid ta sa Ginoo nga mapagaanan ta. Okay? So inani ang sambingay nato karon, and hopefully nga nakahatag ta og dugang impormasyon o lesson nga sa atong kinabuhi di ay dapat kung ikaw karon usa ka Kristohanon, dapat kung unsa may gipabiyaan sa Ginoo biyain na gyud na. Dapat kung unsa may ipasurinder sa Ginoo, isurinder na aron magaanan ka. Imong kinaiya, wa pa nimo na surrender sa Ginoo mga bad habit nimo, imong mga bad words, wa pa nimo na surrender, wa pa nimo na kabiyai. So mao na ang makapabugat nimo, munay wala jud kay kapahulayan. Ang imuhang dili pagka mapinasayloon, mao nay makapabugat nimo karon. Ang imong pagdumot sa imong isikatawo, mao nay makapalaay sa kinabuhi, makapabugat. Okay? Para magaanan ka pagbaton og kinabuhi nga mapinasayloon ug pagbaton og kinabuhi nga dili madinumtanon. Okay? Muna nga ang Dios mapasidunggan ang iyang pulong may maghatag natog tinuod nga kagawasan ug kabaguhan. Okay? So kung bago pa kani nga channel, daghan kay itong mga sambingay about sa Kristohanon, daghan pa gyud umabot nga sambingay para ma-notify ka. Ako tikang giimbitar nga i-subscribe kini nga channel o i-click ang notification bell o paki-comment and share this video aron nga daghan pong makabalo. Okay? Ang Dios may pasidunggan. In Jesus Christ's name, Amen. Amen.